kakita ko atong post, mga university sa Cebu nagrally gawas sa ilahang campus o naapil ang Cebu Normal University. Nga mo react ko ani kay karon po kadungog nga ang Cebu Normal University mo participate og ana nga mga activities. Sa una, ang well-known kayo, ang UP Cebu raman. Karon nagda silang mga placards talking about pride, dayon student autonomy. So, ba't pasabot nyo kamoy magbuot sa o pasagdaan na mo? So, kamao na daay mo nganong ni-eskwela pa man mo. Student autonomy means pasagdahan ra mo, di ba? Yung ano mo reklamo mo nga quality education kay may budget cut. Kung ang inyong gisinggit kay student autonomy, kaya ra ninyo. Bahalag na pa na budget cut. Nya quality education inyong gi question ang quality of education tungod sa budget cut. Basin dili na gid quality ang education din ha. Kaya di man na sila magawas no kung walay rason. O gani lang gipakita mo ni ang resulta sa wala naging quality ang education din ha. Kaya kung napay quality ang education, dili na sila magingana ang mga estudyante. So kana klaro kayo makita nga wala na quality ang education din ha. Kaya kana ang proof nga result na sila sa dili quality nga education. Kay kung quality pa, kabalo na sila unsa ang sakto ug di. Kabalo na sila nga dili kitay nagbuot sa kalibutan. Dili kitay nagbuot sa budget. Dili kita pada bisan pag moingon ta nga naay mga officers din na sa campus, sila nagagada na sila sa budget nga ihatag sa ilaha. Kamo sa inyo ikasultian ang mga estudyante karon naging ana na